Pilia og maayo ang mga tao nga imong ginapabilin sa imong kinabuhi. Sa atong life natay mga circle of friends, natay mga acquaintances, napoy mga tao nga mas close gyud sa atoa. Sila ang mga tao nga atong ginapabilin sa atong life, ang mga tao nga gusto natong makuyog, mauban nato sa laing dimension sa atong kinabuhi. Pero kay baluba ka nga dili tanang tao pwede nimong i-keep sa imong life. Pagpili lang yun og mga tao nga imong i-keep nga naa nini nga klase nga quality. Number 1, people who encourage and uplift you. Mga tao nga naga-encourage nimo ug nagadasig nimo. Yes, kanang mga tawhana isa na sa i-keep gyud sa imong life. Isa na sa mga tao nga i-value ug i-treasure nimo. Kay dako kay na sila tabang sa imong kinabuhi. Ingon ng Proverbs 17, as iron sharpens iron, so a man sharpens the countenance of his friend. Walay laing mutabang nimo sa panahon nga madawon ka, kanang nakay problema. Ang mga tao gyud nga naara sa imong palibot. Dako kay impact ang mga tao nga nasa imong palibot. Kay sa time nga madawon ka, sa time nga nakay problema, duha lang ka klaseng tao actually ang nasa imong kilid. Tao nga nagapadaon nimo samot o ang tao nga nagadasig nimo. So pilia ang mga tao nga kay baluka nga nagadasig sila nimo, naga-encourage sila nimo, dili sila toxic sa imong life. Number 2, people who speak the truth with love. Yes, importante pod nga isa sa mga tao nga imong i-keep sa imong life katong mga tao nga dili plastic, nagsulti unsay tinuod pero with love. Katubang mga tao ba nga badlungon ka unsay sala, unsay dili mao. Tong mga tao nga mas pilion pa nila masakitan ka for a while kaysa mag-suffer ka og long term sa imong life. Mga tao nga naay concern nimo, badlungon kanila kung nakita nila nga dili na mao imong ginabuhat. Tungod kay kanang mga tawhana naghuna-huna gina sa imong kaayuhan. Ayaw kumpiyansa sa mga tao nga bisag dili na mao imong gibuhat, uyon-uyonan gihapon ka kay wala na sila naghuna-huna gyud sa imuhang ikaayo. Mas pili ang tao nga kabalo mo badlong nimo kung naa kay di mao nga mga desisyon or plano. Kay gigamit na sila sa Ginoo para i-guide ang imuhang spiritual nga life. Ingon si Paul sa Ephesians 4:15 nga speak the truth in love. Importante ang kamatuoran, pero kung dili ma-deliver ang truth in a proper way, makakos actually ni og division or problema. So importante nga ang truth ma-deliver ni with love gyud gihapon para nani maayo og constructive nga result. Number 3, people of integrity. Ingon ng Proverbs chapter 10 verse 9, he walks with integrity, walks securely. Ang tinuod nga secured nga life, ang tao nga nagbarog unsay kamatuoran, tao nga nagamping sa imahe, tao nga mahinadlokon sa Ginoo. Ug kana nga klase nga tao mo nay isa gyud sa i-keep nimo sa imong life. I-consider gina kung mahimo mapart na sila sa isa sa mga close friends nimo. Mga tao nga dunay integridad, nga pinaagi ang mga tawhan na makasalig ka, nga naagi na sila maayo nga intensyon nimo, nga dili ka i-take for granted ug masaligan nimo na og mga sikreto ug mga problema. Next, people who encourage you in your spiritual growth. Ang pinaka strongest foundation sa imong life actually ang imong spiritual nga foundation. Once strong ka diha sa Ginoo, strong gyud ka sa tanang aspects sa imong life. Family, relationship, career nimo, sa imong health, sa imong business, asang aspects sa imong life, lig-on yun ka once, lig-on ka diha sa Ginoo. So isa sa mga tao nga imog yung i-keep sa imong life, kini mga tao nga makatabang nimo pag-improve sa imong spiritual nga growth. Katong mga tao nga mas makatabang sa pagpaduol nimo ba sa Ginoo. Likayi noon ang mga tao nga nagapalayo sila nimo sa Ginoo. Kana bang sila ang nangitagway noon nga hinay-hinay ka ma-withdraw diha sa Ginoo. Dili na sila maayo nga mga tao. Pilia ang mga tao nga naningkamot sila nga imong life pod ma-closer ka sa Ginoo. Tungod kay mo ni pinakanindot nga klase nga tao. Kana bang mga tao nga faithful sa Ginoo, eventually mahimo pud kang pariha nila.